Actually, ako anang gi-present man gud mga sir ug mga ma'am. Kay kana magong prinsipyo ba usay malibog bangog ka? Kay mo man sa parihara man gud ta Ginoo. Parihara man gud ta kanang kuan, parihara man gud ta kanang nagtuo kang Ginoong Jesucristo. So, but pasabot no need na ang maong simbahan. Napayuban mo kami tinuod kay nagtuman mi sugo sa Dios. So, ang ilang una-una, komo kay spiritual man to. So therefore, walay kanang hierarchical existence ang iglesia gitukod ni Kristo. Mali na mga sir ug mga ma'am. Mga naman kay ang Kristo mismo kabubuton niya nga naay mangulo ining simbahan na. Mabitaw after sa pagkayab ni Kristo sa langit, ang Pedro nangulo. Gi-practice niya ang iyang pagka-visible head. Na kung tanaw ninyo itong pagkun sa Espiritu Santo, ang namulong si San Pedro. Dili si San Pablo. San Pedro ang namulong. Pag-abot sa Council of Jerusalem, si San Pedro ang namulong. Diba? Ang pagdawat sa pinakaunang convert nga pagano, si San Pedro gyapon. Dili si San Pablo. Ulahin na sa San Pablo kay na-convert si San Pablo 37 AD na. Na-convert si San Pablo 4 years after na mikayab si Kristo dito sa langit. So buti pasabot makit-an og masabta nato nga ang Kristo kabubuton niya nga magtukod og physical church that refers to a community of people nga gitawag niya. Dili gitawag anang mga sulpot nga gipangtukod lang og mga Amerikano. Ang gitukod ni Kristong iglesia kanang iyang gitawag pinaagi sa iyang mga magwaling sinugo. Nagikan sa iyang panahon hangtod karon. Buti pasabot bisan pag naay magwali karon nga way connection dito sa mga apostol nga iyang gisugo nga Romans chapter 10 verse 14 to 15. Pagwa gani connection ana but-buto na bisan pagkapila na magkutlog-kutlog Biblia. Bisan pagkamilyon na ka mga sitos ang iyang ikutlo sa Biblia, baka ko na kung wa sa connection kang Ginoong Jesucristo. Pagtukod dito sa iglesia, ingon pa niya, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Actually, mahimo man kung bakakon si Kristo gud. Kung mahitabo ba nga matinuod ning mga sulpot. Nganong mahimo mabakakon ang Ginoong Jesucristo kung mahitabo ang matinuod ning mga sulpot? Ngano man, wala pa gyud mga sulpot 16th century pababa. So, pag ingon ni Ginoong Jesucristo nga, I will be with you always till the end of time, buti pasabot, na ay mga tao iyang giubanan. Di yun ang mga sulpot, nibuto lang sila 16th century. Diba? So, kung mingon ka nga, purely spiritual church lang, ang gitukod ni Kristo, pagpamakak na. Nga naman, kaya ang Kristo di magud bakakon. Mo na permit na ako ginabasihan always eh. Kanang ingon si Kristo nga et forte inferi non prevalibut adversus iam o kanang giingon niya nga I will be with you always till the end of time. Kana nga mga pulong eh. Kana nga mga pulong dako kay na siya og basis nga ang iglesia ni Kristo ang gitukod na as a existence from the 1st century AD until now. Biblia na mismo nagsulti. Hangtod nga dili ni matapos ning kalibutan na ang iglesia gitukod ni Kristo na ay existence. So kung ang iglesia gitukod ni Kristo na ay existence for not less than 1,900 years, so therefore kanang mga sektang gipangtukod nga ang edad sa ilang sekta not less than 500 pa lang, not less than 400 pa lang, not more than 500, not more than 400, not more than 300, 200, 150 years old pa, but-buto ng maong mga sikta. Mga but-buto na. Mga mangingilad ng dagko. Nga naman kay ang Kristo, tatawag tinaw ang gisulti sa balang kasulatan, ang edad sa iyang iglesia, hangtod nga naapan ng kalibutan na. Gikan sa iyang pagkatukod, hangtod naapan ng kalibutan na ay existence ang maong gitawag og iglesia. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.